Patay ang usa ka minor de edad human malumos samtang daligo sa dagat sa Davao City. Ano ang report ni John D. Esteban? Dinhi sa South San Juan, Barangay Sentro Agdao sa Davao City nalumos ang 13 anyos nga lalaki Domingo sa hapon. Ang biktima, giilang si Nervert Pradel. Sumala pa, 8 sila, kamagbarkada, lakip ang biktima, pulos mga minor de edad ang nangaligo sa dagat na tutungura. Hangtod sa pag-abot sa ilawom nga bahin sa dagat, kalit na lang sila nga nagpakitabang. Unang miresponde si Dodong Amante nga barangay volunteer. Ang uban, nakalangoy pa, paingon sa baybay. Tabangin ko, kay matay ko. Katong lalaki, wa na ginatabang. Wala kay pagkita na ko siya, tiglok naman. Lalom niya, pag wa man may para. Makita kay lubog man dagat, kay pataob man, kay sulog. Gidala pa sa ospital ang batanon apan gideklara na kining dead on arrival. Sumala sa lola, wala matud pa nananghid ang apo nga maligo sa dagat. Naabot na sila sa unahan. So karon siguro pag-uwan ka dili man to siya kabalon malangoy. Pahinumdum sa kapulisan. Perminti nato ginahangi ang mga ginikanan nga i-monitor nila ang mga anak labi na to mga nagpuyo sa dapit sa dagat no. Pag ato pong giawhag ang mga barangay officials nga i-monitor pud ang mga area nila nga naay mga dagat. Sumala sa kapitan sa barangay nga ang maong bahin sa giliguan kantilado. The only time siguro kay ulan-ulan nakalusot sila and then dili sila particularly known diya sa maong lugar nga naapoy usahay nga medyo makatamak sila og lalom nya dili sila hanas sa pagligo-ligo no. Human sa nahitabo kagahapon nga drowning incident maski pakusgan sa barangay ang ilahang pagpatrolya dinhi sa kadagatan ubos sa ilang area of responsibility gamit ng ilahang bangka kauban ng mga volunteers ug karga usab nila ang mga life-saving equipment sama niining boya aron dili na masubli ang maong hitabo. Mas gipakusgan sab nila ang pagsita sa mga ligo labi na walay bantay. Sa kuha sa CCTV camera sa CDRRMO niya tutungura kalmado ang dagat. Apan kusog daw ang sulog sa tubig sa ilawom. Milungtad og kapin 2 ka oras ang search and rescue operation ay nakita ang patayng lawas sa batanon. Taas man gyud ang water level ana niya and even ang current sa ilalom kusog-kusog nagyoy tendency na challenge gyud imo ang paglangoy. Mas gipakusgan sab daw sa CDRRMO ang ilang pagmonitor pinaagi sa mga kuha sa ilang 360 CCTV camera. Labi na sa mga naka-install duol sa sapa o karagatan aron mapugnan ang mga panghitabo sama sa pagkalumos. Kauban si Jojo Solarte sa camera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.